Bamo nga ang Young Minds Academy usa ka leadership development program sa Eduardo Aboitiz Development Study Center tumong sa YMA ang pag-ugmad sa usa ka komunidad sa mga mopangulo sa umaabot. Kini si pagtukiyaksan naghatod ng mga gagmayng kaalam. Kung ikaw 12 hangtod sa 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA usa ka leadership o citizenship development program alang sa kabatanunan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro o download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/YMA-application. Ipada ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 418-7234 local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/YMAERS ang pagpalawat sa mga aplikasyon kutob lang sa Marso 10 tuig 2014. Maayong buntag, ania ang mga pinakauwahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ato sa pagsaulog sa ikanapulong General Assembly kun GA sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Microfinance ni atong niaging bulan, natagan og inspirasyon ang mga nanay nga kliyente sa mga gipaambit sa duha ka pinasidunggang dinapit niini. Ang mga dinapit mao sila si Charmaine C. Ong sa Tropical Souvenirs International ug Arden A. Sharot sa Arden Classics nga gipaambit sa mga ning salmot sa GA. Giunsa nila pagsagubang ang mga kalisdanan sa ilang negosyo nga bisan pa man sa kalisod sa ilang naagian padayon gihapon sila. Gisaulog sa Rafi Microfinance ang maong GA ni atong Enero 25, 2014 dito sa University of San Carlos Recoletos Coliseum, Basak, Pardo, Syudad sa Sugbo. Ang kalihukan gadala sa tema nga fiesta sa Rafi Microfinance sa Thanksgiving celebration. Nagkatipon ang musobra sa 1,800 ka mga nanay nga gikan pa sa managlahing lugar dinhi sa Dakbayan ug sa Bohol. Ipakita sa mga nanay nga mibarog o mipadayon gihapon sila taliwala sa kadaot nga nahiaguman nila sa niaging tuig. Atol sa maong kalihukan gihatagan sa pagpasidungog sa Rafi Microfinance ang matagrupo o kliyente nga adunay dagkong natampo sa pagpalambo sa negosyo o sa nagkadaiyang buhat niini sa maong grupo. Gihatag ngadto kang Claudia C. Celes, ang 2013 most outstanding client nga gikan sa branch sa Tubigon, Bohol. Gituboy sab ngadto sa Hall of Fame ang Solid Rock Group sa Argao branch tungod sa ilang tulo ka sunod-sunod nga higayon nga sila ni daog sa Best Group, Best Chairwoman ug Best in Center Meeting Place sa mga awards. Nipakita pod sa ilahang talento ang mga nanay pinaagi sa pagbalitaw, cultural dances ug pagluto sa lain-laing putahe. Ang tumong sa maong kalihukan mao ang padayon nga paghatag og serbisyo ngadto sa mga nanay isip pasalamat sa padayon nilang suporta. Sa laing bahin, gianunsyo sa Rafi nga ang katapusang adlaw sa pagpasa sa aplikasyon alang sa ikawalo nga sesyon sa Young Minds Academy kun YMA hangtod na lang karong Marso 10, 2014. Sa paglusad sa YMA Season 8, timailhan usab sa pagpagsugod sa pagtawag sa mga aplikante nga may pangidaron ngadto sa 12 hangtod 20 anyos sa pag-apil sa Leadership and Citizenship Development Training Program. Adunay duha ka kategorya ang YMA, Generation A alang sa mga 17 hangtod 20 anyos ug Generation B alang sa mga 12 hangtod 16 anyos. Kinahanglan nga naa kini 5 kada membro mata grupo sulod sa usa sa mga kategorya. Alang sa pagpang-apply ug ubang gikinahanglan mamahimong i-download sa www.rafi.org.ph/YMA-applications. Aging pagsuporta sa Mega Cebu gidangog sa Rafi Eduardo Aboitiz Development Studies Center sa miaging ikaunom ug ikapitong sesyon ang tema nga mao ang urban development. Alang sa pagtubag sa mga kalamidad nga miigo sa Dakbayan, ang maong programa maghatag na karon og importansya ngadto sa disaster risk reduction and management ug climate change adaptation. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Heidi. Maayong buntag. Okay, balik ta mga higala, no? Again, amo mong pahinumduman nga kung buot mong mo pada sa inyo ang mga mensahe, palihog tawag lang sa tuang Pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 baka sa 255-5754 ug atong Pagtuki mobile ang numero 0932-848-7293. Ug again, kung buot mong mo padala sa inyohang mga tubag, no? Sa ato ang Facebook og ningon man sa mga mensahe ninyo nining ato ang tema karong buntaga, amo nang ibasahon on air og aduna moy kahigayunan sa pag-angkon, no, sa limited edition Pagtuki
T-shirt. Okay. So balik ta no sa pangutana nako ni Miss Marga. Yes, sir. Yes, Miss, para nimo unsa naman ka karon after YMA? Yes. Magsugod ko sa una. Okay. Ako sa katawo nga, magsige reklamo. Nga naman dyan ng gobyerno, ng kapoy, man dyan kayo ni, hinay man kayo ni. Pag human ako og YMA, na ko nga, sige, kani ang problema, unsa ako mabuhat. Dili lang kay ko, ang sa katawo nga, magsige react. Yes. Magdapat So lagi kausaban ha. Nakuha Alright. dyan sa ko nga, sa 8 months, dapat na dyan ko sa 8 months sa RAFI, sa YMA, daghan dyan kayo training, nga makaingon dyan ko ba nga, kanang dapat na ko'y buhaton, dili lang kay ko magsige og reklamo, ana. So, akong giwat, murag, dili ko nga, murag, dako kay ang impact sa ako, akong gihatag sa ubang tao. Maybe ako mahatag lang jud kay influence sa akong mga friends, dili lang nga, murag, dako na jud kaayo nga, community na jud. Murag, ako rang i-share akong knowledge akong mga amigo, ana ba? Yeah, sa imong mga classmates no after siguro sa imong inyong YMA sessions inigbalik nimo sa imong klase nakahigayon nga din imong i-share ang imong mga experience. O naman jud na especially if kanang naaka sa nang mag-report ba more unsa na jud na yung mga inana mga debates. So mga kuan lang gud mga chika-chika sa mga friends kay dira ba jud na nga Chika nga productive ha. Chika nga productive. Dili lang jud na mamina o mga friends nga mga inana nga conversations. Chika nga educational at the same time. Okay. Now, nagisgot man gud mo nga kausaban Miss sa inyo ha no after sa YMA 6 naman ni siya nahitabo Miss Jen no nga sa ilahang season human sila mo graduate or part sa ilahang requirements kining gitawag nato og mohimo og mga project. So in your case Marga unsa may napilian ninyong project or initiative nga alang sa community? Ang research among project ato kay research sa youth sa poblasyon sa Liloan. So nagikan ni sa katong nga problema nga among nakit-an pag immersion namo didto nga daghan og fraternity wars. Nya ganan mi og usa ka project nga motap gay sa youth nga na makarelate mi ba. So among gibuhat ato kay fraternity. Nya sugod ato kay dako pa kay to among project pero tungod sa pag-help sa YMA nga naman mi mentor sa mong project development na narrow down na siya into a specific one kanang ang research nya ang research kay holistic na siya ba na nagpangutana na unsa imong buhaton gani free time nimo mo touch na jud siya sa different aspects sa kanang so nahuman gito nga project nahuman jud siya. Now tagaay ko nung ko og pipila lang sa mga positive result nga sa gihimo ninyo. Ang YMA di ba kuan man siya community based. Yes. After sa among research kay amo nang gi-present sa gibalik ninyo dito. Okay. Amo nang siyang gi-hand down sa munisipyo, sa barangay, sa police. Pero before that nag-present mi sa mong data sa mga SK, sa different sectors, sa kanang councilors, sa police. So among gi-present among data nya paghuman sa among data naghimo sila og kanang mga projects nagplano sila unsa ilang buhaton sa projects kisay mo buhat ani kisay mo buhat ana. So in a way naghimo mi og community based nga projects nga sila na mag-handle sama sa unsa man tong kanang naman sila yung mga ang SK nag-think to sila nga mag-coordinate with Cool Adventure Camp mga ana. So pero apil na ning mga fraternity organizations. Na siya. So dito niya pag-implement na sila mga programs dito sa Liloan. Ang wala na appeal ang mga frat members sa katunga session. Only nga katong mga SK lang ang mga pero katong mga community-based projects nga ilang gipang identify possibly na involved to sila dito. Daghan man to sila og kanang gibutang dito. Okay. Now arita ni Fernan. Yes Fernan, imuha dito sa Subang Dako kumusta? Unsa may project nga inyohang na involved or gihimo ninyo ngadto gi-initiate? Ang among project kay usa siya ka rain catchment technology niya. Tinatawag siya og kanang project rain catcher. Kung sa Bisaya pa project sandayong. Di ba kung maghimo mog sandayong kay kasagarang paggamiton kay PVC pipes. Instead nga kanang PVC pipes among gamiton among ginagamit kay kanang kuan ang mga PET bottles i-recycle siya isumpay-sumpay para mahimo siya usa ka gutter niya i-install sa usa ka balay yang aim kay to collect kolektahon ang kanang kuan tubig ulan
para somehow nga makakuan. Pila ka balay to, Ferdan? Kuan sir kanang 20. 20 ka balay. So far sa inyong pagbisita, pagbalik, kumusta man unsa may result? 21 ka kuan, 21 ka sandayong ang among na installan. Pero tungod sa bagyo sir kay kuan siya kanang naiuban nga na damage pero damage pod. Pero error pang gipang repair ug balik. Gipang repair kinamasay kanang mga kuan dito kanang mga wheeling kanang pero nagamit gyud nila ang nagamit project nila sir kanang. Alright. Good. After sa baha mo lang gamiton ang tubig mo lang gamiton para malimpyo lang kuan. Okay. Now, after project implementation, so unsa may inyong mga realization, no? Kung tan-aw nato ni ba ang impact ini sa community, kamo as young as you are, nakahimo mo kausaban, right? Dito sa community. Now, unsa may inyong mga realization? Ikaw, Miss Marks. I think ang una jud kay lisod jud ang change. Lisod jud murag mag-implement ka og projects. Dili lang jud na siya if kung mag-initiate kag change, lisod jud kayo. Labi na jud community. Yes, lisod jud ka nang nakay plano, usahay mong plano di masunod, so ma-frustrate ka ana. Pero I think ang realization jud nasa lisod jud ang development, not just sa community pero sa imong kagalingon. Dako jud murag mga if mangutana ka unsa ang asa dapita sa program ko murag na change, dili isa katong personality development, dili sa cool camp. I think sa project development kay kato ang pinakalisod jud. So murag tungod ato murag nakaibaw ko sa akong kagalingon, nakaibaw ko unsa ang sistema sa barangay level o unsay ang mga potentials. So dako kayo ni siyang murag input, no, or experience nimo. Yeah. All right. Now ari ko ni Sandra. Yes, Sandra, sa imuhang bahin. Kumusta man unsa man sa imuhang mga realization? Realization ako sir about sa YMA. About YMA. Nag-implement na sa mong project? Kuan sir amua kay social marketing man ang uban. Kami kay Dream Block. Okay. So nagpili mi og usa ka lugar nga kana bitong wala na natagad sa community kung unsa imong plano ani niya para sa future kay ang amua man sa among team kay ang old Mandawi City Market. Okay. Kay na may bag-o, so kato siya kay nagpabilin gid siya nga walay gamit. Okay. So manahog na nga na siya gamit. So kami kay nagplano mi sa among team nga amo i-present ang amuang Dream Block sa syudad sa Mandawi dito kang Mayor Jonas Cortez karong wahi nga week sa February. So ang among tumong gyud kay among ma-present among side at the same time kay makaibaw mi unsa ilang plano para ato pod. To siya sir. At some point na did you ever think of giving up? Ikaw Fernan. The course murag di na ako nagwatan. Naka-experience ba ka na? Naka-experience ko na sir na time kay consider na ko nga college student ko niya. Kuan pag yun kanang may mga factors during the implementation nga kanang beyond bitaw sa mong control nga like kanang mga limited resources niya ang last kay kanang usay kanang mo ka estudyante man ko so wala kay kwarta ana so usahay maglibo aso ko maghitag plate ani pero kanang nakaya raman jud. But akong next question ba, how did you manage your time nga eskwela nya scholar pa mo sa YMA, after nag-implement pa mo with the community, so kinahanglan mo adtogin mo dito nya matod pa ninyo usahay magkuwang ta og kanang resources kana no, these are experiences, but siguro ang akong kuan niyo giunsan niyo pag-manage ang inyong time nga kamo daghan kay mo mga giatiman. Ikaw, miss? Ako kay liluan man among project site nya kinahanglan jud mig data ana so magsimig balik-balik dito. Layo betong liluan. Akong klase kay fully loaded man kanang nya ang ako ra siguro ko kay more lang prioritize lang jud. Kay murag makaingon pa gani ko nga
dako akong grado pag YMA nako kay Saron. Mo ba? Kaya parang mas nakita nako ang importansya sa Basig time. during your YMA, murag maningkamot jud kay nag-YMA para ba ko niya pag wala YMA murag relax na kayo. Ade first year man pa man sa okay. to. So mo ba epekto nimo nga sa YMA pa ka nas nidako na ni imong Murag makaingon ko nga mas grade? nakakita ko og importansya sa paggamit sa akong time. Okay. So Time why mga management idle yun. time, no? Wala, But wala. ang time nga naa free, productive siya. Yes, imuha Sandra. Kumusta? Unsa may giunsa man nimo pag-manage nga nagklase pa ka? So, samo ta kay sa mong team, sir, kay... Murag wa na siguro Kuan. mo wa na siguro di na siguro mo mutabang-tabang sa panimalay, no? Kay murag naa na lang sa YMA ug sa school. Okay. Ay, dili. Dili sa. Sige, go ahead. Kay sa mong team, sir, ay liman mi kabuok. Ang tuloan na kay high school niya. Lahi pa jud nga eskwelahan. Yeah, ay. Nya, ang duha Ito kay na, college na mi, first Yun sa year. una ninyo. Lisod kay siya hunaon, sir. Pero if kami nga naa nami sa lugar kay hala unsa ni nato, so nag-compromise gud mi, sir, of course. Kay di man pwede nga hala anhisan mi sa NSTP na mo Sabado kay klase kaya na. nasa, di ba, na NSTP? Oh, klase na niya. Kanang dili pud pwede nga YMA sad mi. So magunahon na mi nga uy importante ba ni ang NSTP nga activity karon, if dili mas bugat ba ni siya sa YMA nga activity. So naka-learn So, makaway na mo karon. Yes, sir. Asa ang mas importante or Oh. productive? Dili Oh, kay sir. nindot ni da kay murag ano ka. Di na siya pure nga lingaw-lingaw kaya nang murag kibaw na mi kung kanus ami makatabang or mas makatabang ba ko ani if mo join ko ani. Lingaw pa, nakatabang pa. Oh, lingaw na makatabang Alright. pagyud. So kuan kay siya kanang nindot kay siya experience do. Murag sakit kay siya sa kasing-kasing ba kay nakay murag nagay kay opportunity cost nga kanang dili ka maka-attend ani pero maka-attend pug ka ani at the same time. So Okay. Now next na kung pangutana, what can you say to the rest of the youth who are still to tap into their potential to lead? Pero tubaga lang na human lamang nining pipila ka mga pahinomdom. Kahibaw ba mo nga sa Young Minds Academy mas minus na ang theoretical inputs? Kini tungod ang YMA anaay holistic na tumong hinungdan nga mas gidasig niini nga masinati sa mga scholars ang realidad pinaagi sa mga immersion of field exposures. Kini si pagtukiwaksan naghatod ni mga gagmayng kaalam. Kung ikaw 12 hangtod sa 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA, usa ka leadership o citizenship development program alang sa kabatanunan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro o download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/YMA-application. Ipada ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 418-7234 local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/YMAERS. Ang pagpalawat sa mga aplikasyon kutob lang sa Marso 10 tuig 2014. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Ubalik pag-usab ang mga taga-Israel aron sa pagkandak sa disaster preparedness workshop para sa mga opisyal sa nagkalain-laing sektor sa gobyerno, human migahin og medical assistance sa nagkadaiyang lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Si Philippine Ambassador Minashi Baroon inubanan sa iyang honorary consul nga si Israel Emily Chioson gibisita ka Gobernador Hilario David III aron sa pagpahibaw sa maong workshop dili pa lang dugay. Tumong sa maong workshop ang paghatag og kaalam unsaon paghimong desisyon sa operasyon, lakip na ang mga prinsipyo sa pagresponde labi na kung adunay dakong insidente o kalamidad. Nahibawan nga ang workshop mobalor og 30 mil ka US dollars diin tulo ka mga Israeli nga eksperto sa disaster preparedness ang mokondak sa 5 ka adlaw nga workshop nga mosugod karong umaabot nga bulan sa Marso. Sa laing balita, ipahibalo sa National Power Corporation kan NPC nga wa nay blackout nga masinati ang mga lumulupyo sa mga isla sa amihanang bahin sa Sugbo. Matud pa sa Pangulo sa NPC nga si Maria Gladys Cruz Santa Rita nga ang ilang generator mogamit og diesel og dili hydroelectric power nga nagsalig sa river pressure. Dugang pa ni Santa Rita, bisitahon usab niya ang mga isla sa Camotes, subay sa impormasyon nga naabot niya gikan ni Gobernador Hilario David III nga ang uban lugar ni ini wala pa nahibalikan sa kuryente.
subay sa panagtigom sa mga power generators ug ni Davide ni adtong Pebrero 12 ning pasalig ang mga power generators nga walay pagtaas sa presyo sa kuryente nga mahitabo sa pagpabalik sa wholesale electricity spot market. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong simanaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Okay, balik ta mga higala, no? Okay, so natay caller, no? Si Miss Raquel Mendez. Yes, Miss Raquel, mayong buntag. Good morning. Hello. Yes, go ahead, I Miss am Raquel. Mrs. Mendez, Raquel, no? Yes, ma'am. I was so much interested when I heard your discussion with Miss Jenny. Yes, ma'am. For your information, I am sightless or blind, no? Yes, ma'am. But despite my handicap, I have also extended my help to the children of the blind, and one of them is a certain Jason Esperas, who will be graduating in Talamban National High School. Yes, ma'am. Now, of course, she's all right in class, despite the fact that she cannot really dedicate all her time, but of course I'm giving her the opportunity of attending to the important things that she will do in class, no? Yes, Now, ma'am. she will be graduating this coming 28 siguro. So that's why I am interested because her parents cannot afford, no? Well, of course, she will be in college already. Murag doon na natay go due tayong kuan niya na. Now, I've heard about something that you were mentioning 8 months. What will that be, Miss Tan? Yes, ma'am. Salamat kayo sa pangutana, Miss Raquel, yes. ha. Oo. Ang kaning atong Young Minds Academy, Ma'am Raquel, kay dili ni siya kanang kuano, kanang substitute sa college education. Mura ni siya kanang leadership and citizenship program nga gi kanang himo sa Ramon Aboitiz Foundation. Oh, yeah. And then 8 months ni siya, pero mag-apply kailangan pa mag-form si Jason. Yes, mag-form pa siya og kuan, ma'am, og usa ka team, 5 ka book dapat sila. Kaya you mentioned that she is 16 years old. 18. 18 years old. She was 18 last November 20. Oh, yes. So if she wants to join, dapat maghimo siya og team. Dapat 5 ka book sila. Dapat 17 to 20 years old sila sa team. Naa sila team requirements. Naa sa individual requirements. Unya nasad tay kuan, ma'am, kanang ilahaning tanan i-download sa ato ang website rafi.org.ph o nya /YMA-application or pwede sa patawaga siya sa ako, ma'am, 418-7234. Yeah, I think I got the number already through Roxanne. Kuan lang ni siya, ma'am, I'd like to just kanang kuan lang namo dili ni siya kanang college education leadership and citizenship development program ni siya. So dili ni siya kanang mahimong college nga scholar. So naanay tay mga programa para nila, mga kanang learning sessions, mga to sila sa community. Yes, naa sila chance para maghimo og mga social work. Yes, Social development. Social development jud Yeah, para sa atong mga kabatan-unan. So if she is interested, she is very much welcome to apply sa Young Minds Academy. But I am interested to let her continue her college so that in the long run or in the future, she could be of great help to her parents. Yes. Kay, mga disabled po ang iyang parents. I'm helping the children whom I believe are interested in going to school, not just to send them to school, but I need their interest. Now, this girl I found out that have observed rather na interested kini siya sa schooling. So manana when I have heard you with the announcer of the UYLA, yes, I have to call. Ma'am, it's very inspiring to hear your story, ma'am. No, I think you deserve a round of applause from all of us.
Okay, you are helping other people. You are helping You know, these for your kanang people. information, Yes, Jenny, ma'am. I'll just call you Jenny. I Yes, think you're ma'am. so young. I'm already 80. And Oh, yes. I lost my sight when I was only 2 years of age. Yes, ma'am. Now I It's- have sent my children to school. I have a nurse in London. And of course, my children were able to be educated through our initiative with my husband. Yes, ma'am. My husband has already passed away in 1985, but I continued helping the blind, especially the children. Yes, ma'am. Now, Yes, this ma'am. girl It's is very much interested. Yes. Gusto ko ta siya, Jen, na nga, maka-continue sa iyang college. Is there no other way na, well, nindot man to imong giingon na murag training, no? Pero, malos niya ang iyang chance pag kuha na maka-continue na siya sa college because that is 8 months, that is 10 months man ang 1 year, Yes, no? ma'am. So kaning 8 months murag dili ni mahulog sa pag-continue sa iyang klase. It will not, ma'am. But we can thank you very much for sharing your story, Ma'am Raquel, ha. We can talk about it kay pwede ka mo tawag sa akong numero, ma'am, katong 418-7234 local I have it 112. already. Yeah, makastorya ta kung asa mi okay. pwede Right. mag Mga collaborate. details, Yes, I hope dili ko the makuha ng details. inyong time sa radio. Yes. Thank you But, very much, ma'am. And we appreciate your question. Thank you very Ma'am much. Raquel, salamat kayo, Ma'am Raquel, ha. The announcer, who is the one I'm talking to also, the gentleman. Si Sir Tats, ma'am. Pagtuki Tats. Yes, ma'am. Hi, Sir Yes, Tata. ma'am. Ma'am, thank you kay Ma'am I Raquel. hear you. Okay, thank you very much. Okay, ma'am. So, mga igala, mao to si Ma'am Raquel Mendez, no? So, maayo kay at least alang sa dugang nga mga kasayuran sa detalye. Palihog tawag lang ni Miss Jenita, no? Sa numerong 418-7234 local 112 alang sa dugang nga mga informasyon. Okay, mga higala, no? Gamay na lang yun inhabilin sa atong oras. Kadto na lang kaninyo, no? Tagsa-tagsa kana ang inyong murag nahug na lang sa mensahe ninyo ngadto sa ato ang mga youth nga gusto pang mo-appeal o gustong matap, no? Nato ang ilahang mga potential to lead. Yes, unahon natin ka, Miss Margs. I think ang YMA jud ang pinakamurag nindot nga area para sa usa ka tawo nga inana. Kay sa YMA daghan kay kag mahibaw-on. First kay murag tagaan kay nilag knowledge ba. Dili lang kay kamo judge og inana. Dapat makaibaw jud ka sa situation. So I think gikan sa mga awesome kayo nga mga speakers nga ilang ipanghatag, mga activities, mga adventures, makaibaw jud ka sa imong kagalingon plus makaibaw pa ka sa community ug unsa imong mahatag. So I think kanang YMA jud murag mo jud na nindot nga way para first nila nga buhaton para in the road para leadership. Okay. So, naatay ni post, no, sa ilahang mga mensahe gikan ni Mels Chow. Ningon siya nga, I took part as one of the teacher in our church VBS or Vacation Bible School in Barangay Apas. This community service made me even more conscious to the fact that children must be properly guided in their spiritual journey. So mao niyang iyahang murag na involved sa ni siya, no, sa kuan sa mga ingon-ani nga mga pamaagi, no. So sa iyahang pagkabatanon. So mao to ang tampo ni Mills or Miss Chow sa BVS. Okay. So yes, sa imo ha, Fernan. So if feel good nimo nga kanang nakay kuan kanang nakay capable ka nga mahimog leader. So i-develop na imong skills kay kanang leadership kay skills man na siya. So mo kanang pwede ka mo join og kanang YMA nga which is kanang youth leadership and citizenship program sa Ramon Aboites Foundation. Daghan ka makatunan sa YMA niya. What about ikaw mahimo ka kanang catalyst for change nga maka-change sa imong community. Mao na. Okay. So yes, Miss Sandra. Sa mga batanon diha nga gusto gyud kaayo nga makatabang sa komunidad o gusto mo ma-develop yung self, join na din tag YMA. So ay di man ta forever bata non nya. So magsugod na kita karon nga isat na to atong kaugalingon sa paglihok para sa tong katilingban. All right. So before ni Miss Jenny sa iyang hinapos nga mensahe, ako lang ning ipasupot, no.
In line with each knowledge sharing and advocacy capability, RAFI has its online community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to advocacies and initiatives under RAFI's 5 focus areas of integrated development, microfinance and entrepreneurship, culture and heritage, leadership and citizenship, and education. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at http://community.rafi.org.ph/ no? For any questions about community, you may email rafi.org.ph at gmail.com or visit Rafi's Facebook page, www.facebook.com/rafi.org.ph. Okay, Miss Jen, ang imong hinapos. Yes, sa mga naminaw karon nga mga batan-on, this is also a challenge for us, a challenge nga kanang kita magtinabangay, mutabang ta sa atong society, mutabang ta sa usa sa ato ang community, nya kita challenge to be part of the solution. So kita bisag batan-on ta naatay mahimo og dako atong mahimo kung kitang tanan ang maghimo, no, kung mo take part jud ta sa challenge. So kung ikaw 12 hangtod sa 20 anyos o gusto nimong mahimong mas mulambo pa jud ang atong komunidad, apil sa Young Minds Academy, mao ni ang YMA, usa ka leadership ug citizenship development program alang sa mga kabatan-unan. Paghulma mo grupo og may 5 ka membro og download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/yma-application. Unya, pwede sa ninyo kuhaon sa among office na sa Rafi Building, Lopez Haina Street, Cebu City. Ipadala ang inyong mahuman ninyo apply ang application form kay ipadala ninyo sa Ramon Aboitiz Foundation Building. Unya, for more details, please contact me at 418-7234 local 112, or you can email me at Jenny jenny.tan@rafi.org.ph. So thank you guys. So hantod sa Marso 10 ang application. Ato ang deadline until March 10 lang. So beyond March 10 dili na ta mo dawat. So please kanang kuan you may call me for more details 418-7234, and then kuan para maka-collaborate ta, and then we can help you with the with the requirements. We can give you the application forms in our building also. Okay, salamat kayo Miss Sandra, Fernan, Marga, and Miss Jen, no, sa inyong thank you pagtuki karong buntaga. So mga igalaw nagit kay panahon og dinhi natapos atong tulmanon hangtod sa sunod semana sa samangtak na adlaw og istasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga nagsunod sa 3C's framework ang Young Minds Academy? Mao kini ang competence, character, ug citizenship. Kini si Pagtuki Roxanne nakatod ni mga gagmayng kaalam. Kung ikaw 12 hangtod sa 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA, usa ka leadership o citizenship development program alang sa kabatan-unan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro og download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/yma-application. Ipada ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 418-7234 local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/ymaers. Ang pagpalawat sa mga aplikasyon kutob lang sa Marso 10 tuig 2014.